So silang ipukaw kay mangantami para sa amuhang espesyal nga nag-birthday karon. Sa'yo para sa imong birthday. Salubong sa imong birthday. 1, 2, 3, go! A few moments later. So guys, naatay lamian nga pakwan. So ato na siyang i-ready para sa tuhang Mami B sa iyang birthday. Happy birthday Mami B from Michigan. Ito pa rin sa guys, ano kabuok. So amo sa nang uban, amo sa nang plastikan.
Guys, atong isang plastikan ning uban kay atong ibutang sa rip. Diyan na to na siya iwaon. Happy birthday day pod ni Mirs and family diha sa Korea. Happy birthday sis Mirs and family. God bless. And more birthday. Kasabay di sila birthday ni Ma'am Bismindaw. Happy birthday pod sa tanang mga nag-birthday. May 24. Yun ang nga nasa merkado. Mahal. Nakabarato na ko dani kay kuan man sa kuan. Yugasan ba ni siya guys ha? Truck. Truck ba? Naabihan na truck. Okay, so. Yamis. Tamis kayo na. Mas ito. Luto na butag balik ko. Shakoy guys, kay asawa nang namin ni order. Luto ako guys, so may order o nagahan. Sa kaute ko sa di magbutang og gloves kay magbutang isud jud pudi ay. Sakto jud pudi ani pero hinlo jud ato ang kamot guys. So, Hernita. Pwede lang mag-pismas ta. Ano siya guys. Gilamian sila sa ahang kuan. Tungo ay shakoy. Mau maapas pa ba ni maghimo pa may kuan ba? Binangkal. Mga ni kay sudan og maghimo kag shakoy guys kay kinahanglan pa jud ka nga pahamison pa jud taman mo kanang ngani oh. Guys, salang na ko daning ahang shakoy kay inay nag-order. So kinahanglan jud guys, hinay ra jud kay ang apoy. Ano sa kabukin si. So ilan nas grease. Asam ka agi diri agi. Magmotor di ka. Salan oy. So guys, kadali-dali ko luto guys kay adlaw di ay ron sa among pinakabigatin nga Mami B. Happy birthday. So magluto ta og pansit pang long light. Hindi ko nagaluto na siya og adobong manok. So ato pa na siyang butangan og kuan guys kanang itlog nga tibuok. Happy birthday Ma'am B. Salamat kayo sa tanan-tanan nga imong paglab na mo. Labi na ni Christine. So diyan na guys, luto na katuhang pansit pang long life. Salamat kay Kadyo Ma'am B. Busy po sila dato og prepare si Christine kasi Christine day ni ulig saglit. So mabalik ra pud sila dadyon. Kay busy kados Christine. Mas ni ko diri busy kay ga-effort po si Zag butang og happy birthday. Mama ni sila mga bata og na mga malipay na mga gagmay handa pero kinasing-kasing ba. Salamat kaadyo sa si Christine human nag-Xerox. Na ako man nakag-Xerox nak. Kaya nag-Xerox din na siya siyang mga kuan. Dadunon sa balik ko na po siya dadun. Kaya guys, ibutangan na mag-itlog niya. Ay, sakul! Guys, ibutangan na mag-itlog. Agamuhang adobong chicken. So, wala may mag-karni. Kaya ganahan si Crystal nga adobong manok. Ibutangan na siya nag-itlog. Si Nicole galuto og sana. Dynamite ni. Happy birthday, Mami B. Happy birthday sa tanang mga nag-birthday og May 24. Si Cloramide ay May 29 na to. No? Si Ate Prudis Lisa kay May 5. Si Gian kay May 11. So, kurot sila mga May. Happy birthday, Mami! Ano eh? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God bless
dili sa imong birthday. Dili ra sa imong birthday but Dili ra. imong everyday life. Amping ka kanunay dira o akong wish lang kay tagaan po ang more blessings ni God o good health o Daghan pang birthday Daghan pang birthday nga dapat malapot. pang birthday nga ma-celebrate kay maghuman pala ba kog nursing then lag pa ta sa Cebu City. anywhere. Anywhere. Salamat kayo sa tanan ng bisa. Salamat, Ma'am B. Salamat kayo Salamat. muli sa Birthday. tanan. Wala pud ni if wala pud ka sa amo ang life. Wala po din nga mukhang gi-prepare nga Mm. paghanda sa mukhang birthday ni mo Ma'am B. Salamat kayo. Amping ka kanunay Ma'am B og i-pray lang ka namo ni Lord ni Mama Mary og sa tanang Sa pilit pa ka na mo ng So, dugay pa more naman. blessings to come nimo nga di po kapasagdan ni Lord kay kabalaman si Lord kung unsa jud ka kamaayo. Dili ra sa among pamilya but sa uban pod nga nagkinahanglan og tabang na aljud kanila. Salamat Ma'am B kay dili ra pod kami ang blessed kanang grateful pod og kanang blessed kaayo na apoy uban nga family nga happy pod nga naabot kanila. Especially pod nako kay naabot pod nako ako ang dream nga mahimo kong mag persona ko akong persona ko akong gusto o tungod pud na nimo Ma'am B. Pray lang ka ni Lord nga ka-safe ka kanunay dira. Sir Sammy. Kamo ni Daddy Sammy. Og amping og ampo ra gyud. Mora to akong wish. Ikaw man yung wish. Happy birthday, Ma. Okay, ha kanta sa tabalik. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mommy. Happy birthday. Oh, kumain dito. Morning guys, salamat kay kayo kay ni Uwan pero likod palabian lagi kusog kay pagubang lugar ron nagbaha na. Gabi pa ni siya guys, grabe kusog as uwan. Malipay lagi pug tanom pero makulbaan pud ta guys kay labi na agdagat baod pud kaadyo. Sa tao te kun diha ni Ma'am Bitani diha sa Germany. Ni Ma'am Ging diha sa Cebu, si S.An. Sanblanton diha sa Hawaii. Sa diha pud sa Liti, Ma'am Idina Kanyete. Og happy birthday sa mga tanang nag-birthday. Happy birthday day pud ni Mers and family diha sa Korea. Ka-birthday pud siya ni Ma'am B. Bagsak naman nag-uwan guys, imbis mag-joke yun tami ba. Grabing ngit-ngitag langit. Nagipang tugnaw in tawon. Tugnaw man in tawon. Mo nagduyan. Kaning duha kay sweet kayo. Sweet kayo si Minmin. Morning Mambi, morning Mambitani, morning natong tanan. Oh, tschüss. May kusog man kayong ulan, mubagsak mo. Punong gamay, mubagsak gamay. No? Tschüss. Min. Dali, Min. Tschüss. Sikans, Min. Sikans. Min, dali, oh. Min, oh. Butan. Kanibutan kayo ni KitKat. Kaya mapagbigay si KitKat. Sikans. Thank you for watching, guys. Love you all. Amping ampo ta. Kay grabing kangit-ngit ang panahon. Nawaning atong kuan, guys, oh. Dagat dito, oh. Kuan grabing kangit-ngit.